Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masudong taang katahuman ning kalibutan. Kidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman. Nananagawi ning kabukiran. Ug mo padulong sa pagsalop sa kahapunon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay. Sama ka nako nga sinalikway ay magamahay. O kinabuhi sa makaso sa kagapnot, nga ginanod-anod sa bulog ning mga luha. Way kinutoban, way hunong ang iyang gidulngan. Ay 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 ay, nanong sakiton man. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masudong taang katahuman ning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman. Nga nanag-awi ning kabukiran. Ug mo padulong sa pagsalop sa kahapunon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay. Sama ka nako nga sinalikway ay magamahay. O kinabuhi sa makaso sa kagapnot, nga gianod-anod sa bulog ning mga luha. Way kinutoban, way hunong ang iyang gidulngan. Ay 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 ay, nanong sakiton man. O kinabuhi sa makaso sa kagapnot, nga gianod-anod sa bulog ing mga